Kanyang laki din! Agudo nga. Si kapay lati makamu dito'y balay kaw, Arnel, kaanakan. Agudong kayaw, akas natibado yaw, Ante Elvay. Anya kumatima di itibado. Jay kumamot pangrawar abado yaw, ati isuot yaw, Antay. Naggayad day tabidang yaw. Agsarsaring gayad di tadaga. Anya kumano nakabida nga. Awan bibiyang dagiti taptao ang makakita kanya. Di kay kumamasaer, Ante Elvay. Ngamay mayat no di napintas mat abado yaw, ati isuot yaw. Kaslamapan kayo agsik kay tiday taalangayaw. Adula, minday tangay bagbaga. Sakit, di kay sapay nagdigaw, Santay. Nagdigusak, hindi na minsan nga aldaw. Anya laki din, Ante Elvay. Saan aga po, ta nagdigos kayo di na minsan nga aldaw, kat saan kayo niya agdigos ita? Sana bali tanagkaw-kawak mag... Anya? Nagalas ti badaw. Ay, anday ko! Api ang kinadal mo tilupok, Ante Elvi! Nagababaday tabadaw. Makikita day tapusag mo. Day ti uso ita, Ante Elvi. Krap tap ti awag iti day ti abado. Ay nagalas. Kas kalamang gargari iti lalakay. Imbag ko man na po daw day tabuksit mo. Auntie! Tuladom ti isusuot ko abadaw. Saan makita ti gurong ko? Jay ladapan kentangan ti sakak ti agparparang. Anya? Ala, ingka agpalda iti atidog, Lorena. Nagkiting day ta shorts mo. Makikitan day ta ping-ping ti ubot mo. Anya lakit din ni Auntie Elvi. Tila madmadlaw na. Di mulat tayo kaso ni Auntie nga Elve, Lorena, nakaw. Nagistrikto ni Auntie Elvi, tatang. Dilawan na amin nga isuot ko. Konservative kami ni Auntie Elve. Iso na, bakit na balasang? Napilin tumay. Kasta ka di, tatang. Wen, anak kao. Upat kami nga kakabsat, nga miso lang tibaak. Ada ka di mat nagdaton ka ni Auntie Elvi, tatang. Ado ati nagdaton kan kwa nangam kinagura na amin nida. Apay ngay. Ado la amin kano ti asa-asawa. Sakit la kano ti ulaw. Anya? Wen, anak kao. Kagurgura ni Antim dagiti lalaki nga may agdaton kan kwa na. Dahil tati rason, no apa yan, bakit na balasang? Kasta gayam, tatang. Nagbitar, iso pinanawan na giti lalakay. Nay, anya tararamidan niyo, Ante Elvay. Umis isbuak, Arnel. Ay, una yun day taalangayo, Antay. Nakatakder kayo nga umis isbaw. Anya ko ma, ipangatok matipaldak. Kaya't yung asawan, awan ti kuhayaw. Ay, di mon balik sanday ta. Anyat ibagamaya. Ay, umay kapadigwan iti sida, Ante Elvay. Anya si daanday ta, Arnel. Lauya akar ni ti babaw, Antay. Anan, kita man. Adtaw, Antay. Nagtaba. Ay, jak kayat ti taba. Iyawid mo. Anya? Saan mat unay anataba, Ante Elvay? Adaw di lasag na. Ay, basta, jak kayat ti addataba na asidaan. Dinangdang matimpa-digong kanyak, Lorena. Auntie. Saluyot, kan sitaw. Sinagpawan ni tatang iti tinuno abangos. Ni kabagis kaw tinagluta. Auntie. Nan, ramanakman. Puwa! Ha? Oh, apa yan, te? Hay, nagapgad. Nagado ti bugong na. Anya? Ay, jak kayat tinapgad. Mangtad iti sakay. Ay, napilay na Ante Elvay kasinsin Lorena. Pinadigwak mat itay. Di nakit din kayat di lauya akar ni ti babaw. Napili talaga ni Auntie Elvi. Kastansa ka no, dagiti balasang abakot. Siguro kasinsin Lorena. Ay, kaasimat nga agmaymay sa ni Auntie Elvi, ijibalay na. Mabalin pa imot ang makiasawa no kayat na. Napigsapay mo't ni Ante Elvi. Awan latam mo kon kasinsin Arnel. Ay, nakasungsungit. At dalabasit mangag na. Masahayran tirik nana. Sintiran ng tumatan. Di nakman kita nakastapiray. Dot-dotak day tamatam makitam. Na,
Tagnirsikit day. Nagalas ti rupam nagnirsay. Kas kala nakangirsi ababaw niya. Napintas ka lata, LV. Nita al. Anay ko, apay ngagsipat ka ngay, LV. Diyak kaya't ti maawagan iti napintas. Nagsiksi ka lata, LV. Nita Anay ko manin, LV. Apay asinipat nakmanain. Sanak asiksay pireng. Amom, LV. Baruak pa'y lang aging gaita. Anya ko ma. Inururay ka ngamin. Ay. Di mo sawan, ngagdaton ka manan kanyak pireng. Nulakit di tadapan nakabalin na. Saan pa'y laan nagbali o tiriknakan ka? Ay di ka kayat pireng. Ngem kay kayat ka, LV. Iso nga roda nagbakak matayin gapukan ka. Ish! Anya nga, nabayagan adim magaday di karibal ko iday anagdaton kan ka. Angam siya, si bibiyagak pay. I'm waiting for your love. Lumayo ka, Satanas! Lubayan mo ako! Anya? Nakita ko ita nagsarita kayo kani Manong Pireng kabagi Silve. Tiawanan bain alak lakayan? Ibagbaga naman ang tiayat na kanya. Aw, apay nga umisom ka? Kanya nga tanusong bata mo ti ayat na kabagais. Total ke dekada mo tan ngagdadaton ken ka ni Manong Pireng. Ay, jak kaya ti makiasawa ka bagays. Sakit laeng ti ulo dayta. ay, narigat ti matay abirhen kabagais. Anay ko, anay kabagais. Apay ngagsipat ka ngay. Di ka lang marabakan? Ha? Jak kayat dayta arabak mo ka bagays. Anya kumano matayak abirhen. Nana LV, ada ka di papanan nyo ita? Awan, apay aya kurdapi ah. Umay kayo kano agluwalo iti balay, kuna ni uncle ko apiring. Anya, asino tilwaluak? Pasyamday di apong Agustina, Palasipas, Barabas, Mindas. Ay, imbagamatan tinagatidog anagan na. Nana, makaumay kayo ka di balay ming agluwalo? Ala, mabait lang raw, tagpalasak kurdapya. Nalpasin na nga, dagiti kakadwa man naglualo, LV. Intamot mga anayin. Ay, dinakman as-asit gan si Kapirain. Amom, nagragsakak nakakita kan ka dito'y balay ti kabagyan, May. Saan asika ti ginagarak dito'y Pirain? Lumayo ka! Ay na, nagpintas ka no agung-unget ka, LV. Sumardeng kan! Diyak kaya ti maawagan itinapintas. Nagsiksi ka, LV. Maminsan pa'y Pirain. Ulitin pa'y nagitimbagam. Agpaiso dagiti bagbagakken ka, LV. Sika ti kapintasan abakit dito'y lugar tayaw. Talaga adi ka sumardeng nga. Anay ka, kinugtaran matanti. Ay sus, Anay Suray, ko. Diyak inggagara kinugtaran dayta. Pakawanin na ka. Ay, iniga ma'am, LV. Ay, sus! Diyak napupuutan anay gaman! Anyat kat katawaam ka ba, guys? Akwa. Jack kaya tabaliksin kabagais. Ay sumardeng kang agkat katawa ka ba, guys? Amukaw no apay agkat katawa ka. Diyak inggagara day jay anapasamak. Agbagay kayo man kani Manong Pireng kabagais. Ay pakpakawan. Sakit lati ulo dagita alalakay. Anya laki din ni kabagis. May mayat mo ilaeng, no anda katakon ay nay mo itibiyag. Naragsak ti ada asawa na. Naragsak ti awan asawa na. May mayat kabagis. Disnogan ka kayat now. Ay. Jack kayat kabagis. Nasakit. Uncle, papanan nyo? Adamit imot mo asabong. Inak-armad ni LV. Ha? Armon nyo ni Nana LV? Kano nagsungit na di abakat? Kayat ko ni LV. Nabayagin na panahon ngagdat-dato na kenkwana, kurdapya. Kasta ka di, Uncle? Wen, kurdapya. Aging gaita. Mangnamnama aklat ta, nga ayatin nakmet ni LV. Ala. Lalayin yung rutag daton, Uncle Piring. Wen, kurdapya. Talaga akayat ka nga asawain ni LV.
nagpuskol tarupam. Nay, apay ka di, Elvey. Imbagak lang arudan ajak kayat ti agparam. Jakon makiasawa. Ay, di mo sawan ti kasta, Elvey. Sungbatan na kaong tagasawatan. Manjak. Nalawat italon ko, Elvey. Ayawan bibiyang ka. At baboy ako. Uray pay. Nalawat ti balay ko. Jak pagan anaw. At urnong ko, Elvey. Uray anyat ibagbagam pireng. At dapay kalding ko, ah. Uray. At lima abakak, Elvey. Uray pay sangapulaw ti bakam. At dapay duanwang ko. Uray pay. At asukin pusak. Pumanaw ka! Ah. Di ka kasapulan, piray! Ha? Agungat ka matin, Elvey. Lumayo ka, Satanas! Sino tinangrabaw kanya? I love you, Elvey. Ha? Piray? Kaya't ka nga asawaan, Elvey. Ay, di nakagat, piray. Pumanaw ka, di narabaw ka. Ay, nagdagsan ka! Ha? Ay, siga ka di dayta, Auntie Elvie? Oh, payanas daaw ka nakakita kanyak, luray na ka anakan. Nagkiting ti shorts mo. Kan nakasuot ka iti crop top. Agparparang dayta pusag yun. Ay, bagay ko kadimot laang ti suot ka, kaanakan. Uy, oo, Auntie. Magbagay mo. Nagpudaw gayam ti gurong kan pusag mo. Agyaman na kaanakan. Sa dinong ay di papanan nyo ita. Ay mapanak ijay balay da piring. Indak agpaasawa. Kanya. Sino ti... ha? Elvey? Wen piring, siya nga raod. Ay, nagpintas ka matin, Elvey. Ati mo pa yan ti balasang. Nagadupay lang sa umpiring. Ay, asawaan na kaon. Ha? Wan. Talaga nga asawaan kan. Ay na, nagganas mo't gayam. Kaya kaunti makikalay sa kanta. Nalpasin ti kalay sa tapiray. Humabol tapay, bareng makaanakak pay. Wan, Elvey. Anya pala ti arami yung ay. Maragsakan ang Elvey. Kamawdanan na. Agasawa tamit langan. At dan nagbanagan, tinararamit ko kan ka. Anya lakit din. Agsao ka pa'y lang. Itay pa'y nga gururaya. Wan, Elvey. I love you, Elvey. I love you too, Piring. Ay! Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, na intay pinauluan. Nabakutan, abalasas! Dito'y drama tayo, Anyalaki Din! Anyalaki Din! Kamusta, anak ka? Baknang ka di may nagdaton kan ka? Saan, tatang? Jobless. Awan trabaho na. Ay, sana mabalay. Di baknang lalaki ti Pilyam, tapno bumaknang kamay. Awan, tatang. Awan sir-serbi ti kinapintas mo no agtin nagkalangit ti marigrigat akas kadata. Awan, tatang. Di kay madanagan. Taado pa ti umay agdaton kanya. Basta, lalay ngam ti agpili. Gini, anak ka. Naskay na makatumpong kay tibak na nga pakiasawaam. Saan ka di pa'y anak kapili ni Jenny kadagiti lalaking agdatdaton kan kwa na kabagays? Pasig mo ti mamirmiraw, dagiti agdatdaton kan kwa na. Di ko mabaknang tapno bumaknang kamin tumay. Ay agraraman. Amom nga raw, no baknang wano saan di agdatdaton kin ni Jenny.
Maamuan day ta, baba ni ti panagkawkawas, kabagays. Nagkapoy ka na mangilasin itibak ng kansan. Mabit man lang. Nakapilas ka, mate. Sa dino ti papanam. Napintasak ka di iti suot ka, kabagays. Nagalas. Anya tinagalas kabagays. Kas kala ulag ang nag-lipstick. Anya? Naimbag nga oras mo, tata. Naimbag nga oras mo, mate. Anyat maipay ko kan ka. Oh, siyak gayam ni Brenda. Ay, stay. Brando, tata. Kaya't ko ti agdaton kini Jenny nga anak yun. Ha? Agdaton ka kini Jenny, kunam? Uy, tata. Kurso na adak ni Jenny. Kasano na mamom ni Jenny nga anak ko, Brandaw? Namamok iti Facebook, tata. Una, hanggang saan ka matalalaki? Brando. Tumboy ka, mate. Uray no may sa katumboy. Tanapod numot ti panagayat ko kini Jenny nga anak yun. Nukas pangarigan takayat na. Jak to pulos paldangan. Ayatek, itiag na na yun. Adakot time. Ha? Awan, tata. Ay. Gawid ka nga rodin, wawang kutsim. Saan ka kayat, para iti anak ka? Di manaw mo't adagos ni Brando, tatang. Pinapanaw ka, untawan mo't kutsina. Anya? Napanglaw mo't lang, dadya, tumboy. Isuasa na, maikarikan ka. Tatang. Langlanga na pa'y lang, katawan po kwartanan. Sa may isa, diya kaya ti tumboy, ngagdaton kan ka. Diyak pala nakasarita na imbag ni Brando, tatang. Uray pa'y, diya kaya ti tumboy, aparakan ka. Diyay makiipaay iti anak, ti kayat ka, oh. Tatang. Anya ko matipakan kan ka, diyay tumboy. Sa may isa, saan ngaglanglangabak nang, diyak tupay kaya ti panagrup-rupa na. Kas lagrup-rupa nga, lutiit, anaipit itiri daw. Ay, di ka unay agpilpili para kini Jenny nga anak mo, kabagays. Diyay bak nang ngaraw, ti kayat ko, kabagays. Anya lakit din kabagays. Narigat tinapili la unay. Taamangan no makapili iti kugangay ni Jenny. Isong agpilay, tapno saan na makapili ti kugangay. Di mo man ipadpada ti bagi makugangay. Ay so, sa anak akugangay kabagays. Bagbagay kung tupay ti make-up ka. May sakamat kabagays. Anda ka lang dito'y parangan yung naka-make-up ka pa'y. Imbag ko man o bagbagay mo kat saan may. Anya? Kas ka lang na make-upan na bangkay. Kat adda napili mo, kadagiti agdat-daton kan ka, Jenny, kaanakan. Awan pa'y ikit. Saan akayat ni tatang dagiti napanglaw ng agdat-daton kanya? Apay anitatang mo ti agdesisyon para kan kaanakan. Si Kati rumbeng nga agpilay. No asino ti kayat mo, kadagiti agdat-daton kan ka. Ikit. Di mo ikaskaso ni tatang mo, kaanakan. Si Kati agpili iti pakiin na yatam. Naimbag nga oras mo, tata. Naimbag nga oras mo mait, baraw. Huyaw. Siyak ni Frank, tata. Kaya't ko tagdaton ka ni Jenny nga anak yaw. Kasano na mamom ni Jenny nga anak ka? Naamamok iti may sapar kay tata. Imbaga na ta address na kanya, iso ngay mayak. Anyat nagan mo itayan. Imbagak itayin tinagan ko, tata. Ulit iklatan nga ibaga. Siyak ni Frank. Tagano ka, Frank? Taga kabangi bangak lang nga ili, tata. Ada nalawa dagam? Ay, awan, tata. Ay, pumanaw kan, Frank. Sana si katikayat ko para iti anak ka. Anya? Apay napanaw yung adagos ni Frank, tatang. Diyak kayat dadya lalaki. Awan dagana, kin marigrigat. Tatang. Kin sana gwapo. Kas lakal ding atame. Ala ni tatang. Ada ayamot saan atami akaldeng. Tami matami akaldeng. Basta. Diyak kayat dadya Frank aparakan ka. Asino nga ron ti kayat siya para kanya? Day baknang kan addaan itinalawa adaga. Di kutse. Kas day ti kayat ko. Tatang. No daw mayagdaton ken ka, pilyam tay lalaki akayat ko aparakan ka, ha? Jak to kayat nga agrigat ka. Iso apilyam tay adu ti kwartana. Kumusta, Jenny? Sumbatam ka din ti dat-daton ko nga ayat. Kwa. Sumbatan na kong Jenny. Ay, ayatin ka unay-unay. Oh, adda natin nagpakasirula iti kusina yun, Jenny. Di mo latan ikaskaso, Brando. Nagkalong man nga tan, di pusa may. Basta ka di. Ulitat nga ibaga, Jenny.
ay ayatin ka unay-unay. Si kalang ti... Ha? Ay sus, ang mga inibusan jay pusa ti sidaw nyo, Jenny. Ha? Sa! Sa! Pusa! Pumanaw ka! Nagalas ka, pusa! Ay is, agawid akong Jenny. Apay ngay Brandaw. Kasangsangpat mo laang ah. Saksamat jay pusang abugin ni tatang mo. Rab-rabi lang arunan nanda ka pala dito si kapusa. Kas kalalya, pusa. Agawid ka talaga, Jenny. Baliwak tulangan ti umay dito balay yung. Ala, pumanaw ka si kapusa. Di ka nagsumsublay. Mala. Agan-anad ka nga raw, iti panagawid mo. Brandaw. Sabong para kang ka, Jenny. Agyaman na, Frank. Saan pa yan natay ti anak ka o tapno sagutam iti sabong? Truck. Frank, tinagan ko, tata. Saan ka't attract? Ay, wen gayam. Frank, tinagan mo. Oo, tata. Nalipatan nyo man ang tinagan ka? Jinay, agudong ka kat papanawo mo dahito yung lalaki. Tatang. Agtignay ka na. Si kamat ang lalaki. Pangal daw nga umay kagdaton. Tata? Wino, panggap mo ti umay makipangan dito yung balay. Iswa pangal daw kang imay Tata. Go awe. Awan ti pasidami kan ka. Ay na, kunamlan asino ka amang papanaw ka dagiti agdatdaton kini Jenny kabagays. Ay, di mon pakibiyakan ti aramida kabagays. Diyak kayat dagiti agdatdaton kini Jenny. Nagpapangit da. Kinsanda abak nang. Naglaing ka nga aguyaw kabagays. Apay, guwapo kaya. Ay nadya kun balik sa ti kayat ko nga ibaga. Tapno saan ka amasair kabagays. Di ka kumaaguy-uyaw, tadakos dayta. Puno mat amin nga ibagbagak. Anya lakit din ni kabagays. Ikalintagan na latta ti bagina. Dakis ti aguy-uyaw ko na. Ngam ipilit mo latta. Inton kon, ginuradakan dagiti agdat-dataon kini Jenay. Gumora dalata. Anya kumanga ti bibiyang ko. No kumatabak nang da, awang parikot kanyak. Awan pa'y nasayat ka dagiti agdat-daton kini Jenny nga anak ko kabagays. Apay anak ko namday ta kabagays. Nagmumursing da. Kaslawan makmakan da. Marigrigat da pa'y marabutit. Anya lakit din ni kabagays. Kunamlan nagbaknang ka nagsasaw ka. Agpa'y sumati bagbagak ah. Awan serbi ti kinapintas ni Jenny no sana baknang ti pakiasawaan na. Ay na kabagays, di mon arapa-apon day ta. No lakit di ta napudnaw, kun addaan na talgad at trabaho jay lalaki. Mayatan! Tuka! Anya to ka? Uray mabakan ti anak ko, basta saan adag iti marigrigat ti pakiasawaan na. Anya? Sakti agpili para kan kuana, tapno saan tong agrigat. Kasino dahita sa ngailim anak ka? Ni Jerry, tatang. Iso ka diti aking kotse, dahita nakaparada dita parangan. Wun, tatang. Agdat-daton ka di kan ka? Wun, tatang. Agdat-daton kanyak ni Jerry. Ay sugbata madagusan. Langan na tibak nang. Kita ti sapatos niya. Branded. Ha? Uray ti kalugong na. Branded. Tatang. Uray ti pantalon na. Branded. Ha? Kasano ti pa nakaamuya branded dagiti suot na? Amaw ti mangkita iti branded kan saan anak ka. Sugbata madagusan. Tanay, sayang day ta lalaki. Ngam tatang. Diyak kayat day ta lalaki. Ay dang nga, ada kotsina kan napintas ti sapatos na. Ison ti pakiasawaam. Tatang. Ay gurain, kano di mo patsyon ti kayat ka. Makiasawa ka, tanay, bumakit ka matay. Siyak mankit di ti makisarita kan kuana. Ay, kayat nakati anak ko, Jerry. Sungbatan na, anti dat-daton mong ayat. Tatang. Anya ka din day ta nga ibagbagam. Agpaiso ka datimbaga ni tatang mo, Jenny? Ha? Kwa. Uwin ka na, ay ayatin na kamot anak ko. Tatang. Manipod ita, agayan ayat kayon kini Jenny nga anak ko. Ay na, maragsa ka na nga rodno kasta, tata. Ay, baraw, kukuha kong deta na pintas sa sapatos mo, wan? Ha? Ibati mo, tagsaka-saka kalagin nga gawin. Sa nabali, tabak ng kamay. Anya? Guraon nakmat ni tatang. Magpili ak pa iti pakiasawa ak ante. Iswa sinong batak latan ni Jerry. Kat kayat mo kadimot tanda dya lalaki. Wan latan ante. Makiasawa akon ka ni Jerry.
Nadalatakan ka dayta balasan ka. Sa bagay, nahustuan ka matan ititawan. Agin inayat kayo lakit na kindi Jeray. Masursuro ni ayat ako nada, ante. Karuba, baknang ti pakiasawaan ti anak ko. Ada kutsina. Makita yun dahi ta balay may. Agbalinto aman siyong dahi ta. Palawlawak to iti alag ti mansyon. Tapno saan kayo basta makasidag. Ay, pasikat mo talaga kayan. O, Preso, pasikat mo talak wala kayan. Sanak ngagpaspasikat kakalugaran. Umay ita dagiti dadakkel ken kakabagyan ni Jerry ket tinungan may ti kalaysada. Sigurado ang mapunno iti lugan ti parangan may. Ay, kastaya. tata. Wait, dagitin to agkakangina aluglugan ti agparada no madamdama dito'y parangan. Tabak nang ti pakaykamangan ni Jenny nga anak ko. Mawis kayon to amin itong kalaysada. Sigurado ngayong grande. Abay ngay, nagkadumat din ako liglig tinagparada di taparangan, Jenny. Ha? Wanyag pa'y so, tatang. Bahasik ako liglig ti simmangpot. Sino ngay da kita? Naimbang nga oras yaw, tata. Jenny, kakuyog kong tatata ang kananang ko. Kastamatan ka dagiti kakabagyak. Ha? Abay ngay, ako liglig mat ng tinagluganan nyo, Jerry. Ayon ngay di kutsem. Ay, ako saan ko ako tsiday jay, tata? Kuko ati amok, binulod ko lang. Anya? Ay, sana mabalay. Umay ko asawaan na ni Jenny, tata. Saan? Pumanaw kayo. Pagarup po na baknang ka. Anya? Awan matdakas na, lumaki asawa ka ni Jerry? Anya? Angam ka babaeng. Imbagbaga ka dagiti kakalugaran, abak nang di pa kay asawaam. Basulyo, tatang. Imbabay niyo matlaang tibagbagiyong. Anya? Ay, di kayo madanagan, tata. Uray no may saak laeng a driver. Kabailakmat abyagan ni Jenny. Ay, kababain na ito ngay naramid ka. Kababain! Ala, papagayam. Itan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag na intay pinaulwan. Napilay ni Tata. Dito'y drama tayo. Anyalaki din. Anyalaki din. Ay, nagadaw tilinabaak. Awan pa'y tumulong mo't kanyak. Siyak lang din tinaglaba. Siyak pa'y timang susuon iti batya naglaon iti nagado alina. Wah! Ay, pang kisapataw! Ay, matinagan ti batya! Natinagngagpaiso ti batya, Beleng. Ay, basul mau! Ay! Anay ko, napusinsan tingipan ko. Talaga apos siyak amin dagiting ipon mau! Ay! Nahayan na'y kumanandalan. Ustawn, nagdaran ti bibig ko. Narugrugitan dagiti linabaak! Ala, pidutom amin dagiti lupaut kat ingka ulitan agaw-gawan nanday! Huwag ba? Ay, anay ko. Nagsakit ti dinanog ni nanang yaw, anak ko. Ay kay basol yung mula nga tatang. Apay nga min akigtutan yun ni nanang ka. Amuyo lang arudan ang nalaka makikigtaut. Nabangking san ti pangak. Daksamot din maingal-ngal dagiting ipon ko. Nila ka ni tatang. No kigtutan nyo pa maminsan ni nanang. Amang ano saan la adanog ti maramanan yaw. Aha. Amang ano kugtaran na kay pay. Dadaan ang nasakit ti kugtar. Ngam ti danaw. Malutluton ti pinakbag. Ramanak man kitday no naimasay. Ay, mayatin. Nagnanam. Kalubakon ti kasiro. Mangan tayo, bakit? Ay! Naibalangan ti lutluto ang Belen. Ay, basul mo! Nahayaan na'y ko. Apay nga agsipat ka nga'y Belen. Awanan ka itibain nandeng. Sayang tilinutok asidaan. Tinigtot na kamain. Ay, Jack Ingagara, bakit? Sorry. Sorry tarupam. Ala, ako pam amin dagita naragrag ang masida. Kasidaam amain. Dilpatam day tasabaw anay belang. Ay, nalabas ka mo't bakit?
Sa anak nga asaw, tapno dilpatak na ita sa bawa na ibalang. Sordo, kamat nga min, tatang. Anya nga ita. Naibalang di si daon nyo kumaka ni nanang. Basol mo't lang ni nanang yu ah. Apay kumabasol ni nanang. Kadda kayo mo tinangkigtot kan kwa na. Naglaka makikigtaut. Dinamag ko lang no nakaluton, nakigtot adago sain. Amoy lang aro din asisilukan ni nanang. Naglaka makigkigtot. Mala, mangtad kakit din iti sidain tanay, mabisina kaun. Mabiit lang aro tatang. Inak mangala iti si daon nyo, iti kusina may. Apay kabages. Na kami suot kamat nga igmay dito'y balay. Ay, sayang. Sayang at talaga. Anya ti sayang kabages. Sayang jay si daon may. Tana ibelang laang. Anya, Kinigtot nak ngamin ni Nandeng. Iso aday jay. Nasagid ko jay kasirula naglaon iti pinakbang. anya laki din aya. Sutil tumat anamin pinsan ni bayaw nandeng. Saan laang ama minsan kabages? Basansan. Anya, Kagurkorak pa'y matngar. Tikas jay nga ugali na. wanaw agkabawan ni bayaw nandeng kabages. Saan pa'y ngagkabaw? Napigsapay ti memorya na. Ugali na at talaga ti mang surdo kanya. Ay ikanak man kit di iti si daag. Anay, mabisinak una yun kabagays. Ay agyamanak ka nakapanganak matlaangan. Imbaglakit dahin tadapay si daun da kabagis ka. Ay kartingak man pa'y timagna. Tapno darasak ang makaawid. Manglintag akong dito'y irigasyon. Asidag dito'y apag... Bakal! Ay, matinaga ko ni irigasyon na amata. Ha! Ay, nagdag ka matandita na no, bakal! Ayawanan kay tibaay nanday. Ay, arayatan nak. Jak amuti ang langoy. Ay, uwan bakal! Ay, kumpat kay timak! Kartingam! Apa yun, nana? Malamlaming kay matay. Ay, yawanan bain. Asino ti pat nyaw? Di tatang yu pe anak kau. Kinigtot nak. Iso na ipisukak iji irigasyon. Anya? Ay, surdo tiyawanan bain na laklakayan. Kanayon nakakigtutan. Anya laki din ni tatang. Kayat na kaya sorsordoin. Saan langan nagparparang kanyak ni tatang yaw? Patalaga ang makaraman kanyak. Di kay payagaw awit tatang. Apay, anak kao. Gubat lakit di ti mapasamak no gawit kayaw. Sino kumati ang gubat? Delikado kayo kanina ng tatang. Ha? Sordo kay ngamin. Agasan. Tanay pisok iji irigasyon ni nanang. Gapo iti panangkigtot yaw. Ay, rabak ko lang dayjay, Pepe, anak ko. Jakmat namnaman na tumpuak ijay irigasyon. Nagpanatingan gapo iti day tanga inaramid yaw. Prank lang, jay naramid ko. Anya aprang? Day tayo ngay mabuy-buyak ijay YouTube. Padpadasak lang, mat ngay prank ni nanang mo. Dayjay manan ni Belen. Iprank ko manan. Nalaka lang amin na makikigto ti asawak. At daigam ko ngay ayam nga ulag. Ipurwak ko kankwana. Kitag man ti reaksyon na. Aginaya na kamag na. Inayad. Aday ta. Asidig akong kankwana. Ipurwak kon da ito ay ayam nga ulag. Ay, ulag! Ay, ulag! Nagdagdag na ulag! Ay, mataya ka hon! Saan ka pa'y amatay, Belen? Ay ayam lang day nga ulag. Awanan ko itibain! Anay ko, nagsakit tidanog mo, Belen. Inakalaan kay bunang! Kapatan kalangan! Ay, taray nandeng! Taray! Ay, buwisit na yung alalakay! Apayan kabages. Anyat mapaspasamakan ka. Adamot imot mo abunang. Sapsapunak ni Nandeng, kabagays! Kaya ko apat! Anya? Ay, saan kabages? Di mo aramidan dayta. Surdo tawanan bain alaklakayan! Anya gamit tinapasamak aya kabages. Pinurwakan nak iti ay ayam nga ulag, kabagays! Ay na, nagbutungak tayong pagarup ko apod-pud no nga ulag.
Anya lakid din ayan di bayaw. Surdo at talaga. Amo na lang arudan ama nagbutbuto nga. But nga nakpailaan. Apay ngaglamlamang ka dito'y balay, tatang. Ay, nanang mo, suneng. Anya man ang tinarami jo aya, tatang. Rinabak ko lang mat. Ngamtag akmatan. Ay, anya lakid din aya, tatang. Sardengan nyo ngamin arabrabakan ni nanang. Amo yun lang arudan ama nagkigkigtot. Ay, basta. Hindi mo ibagbaga nga dak dito'y balayo ah. Ay, agawid kayo kit din, tatang. Urnusan nyo ti pagbagiyo. Ay, diya kaya ti agawid. Kabutbutang ni nanang yaw. Amo yung matgayam nga agbuteng. Ngam apay nga rod arabrabakin nyo ni nanang. Nagtadam diya bunang nga igam na. Sigurado nga agbalinak nga al-alyano matag... Itay nakapayasap sa pulan ni Bakit Mao, pare Nanday. Diya pala kaya ti agawid di balay pare Tomas. Nay, apay ngay. Pagbalinan nakmat corn beef ni Belen. Anya? Ay sos, delikado nga rod no kasta, pare Nanday. Ay, talaga delikado pare Tomas. Iswa dito yak pala paraangam, wag. Ay, wen, pare Nanday. Si kalat ta, ti makamaw. No agdamag ni Belen, no sa dino ti ayan kaw. Ibaga, madinak nakit-kita. Wen, pare Nanday. Nagkalma ka din ni nanang mo, Pepe, anak kaw. Uwin tatang, nalamisin ti ulo na. Saan nga pungpung tao? Saanin? Awanin diya bunang na. Awanin tatang. Ayos nga raod. Iso nga gawid kayo. Di na kan kaguran ni nanang. Hanggang mo sigurado ka, saanin ang napudot ti ulo na. Saan ko na lang aruday? Nakaluton sapay na ti pangaldawan niyaw. Kasano nga mo, anak kaw? Naggapuak iji balay tatang. Ala, agawid ak nga rudan. Saan mo't gaya man na napudot ti ulo na? Awanan ti parikaw. Yaho! Simang putakon, Belen, bakit? Nasaya at tasimangpet kan. Anay ka! Nagsakit ti danog mo, bakit? Daytoy pay. Gusto na. Nagsakit. Anay, nabataksan ti matak. Ay, anay ka. Batak pay ti matam. Sana ko na makakita. Ay, kunak manusan kan ngagong ungay. Nagkunakan ka asana kon nga gong ungay. Ni Pepe nga anak mo. Naggapo ka nun dito'y balay. Katanda pa'y ka nun indasar mo apangaldawan. Saan ang naggapo dito ni Pepe? Yak pa'y nakikita na dyan anak mo. Aniya? Ay. Nagdadakkel ti black ay mo tatang. Ay, sinalbag ka, Pepe. Kunam kanya kasaanin nga gungungot ni nanang mo. Kita man tinaramid na kanyak. Danin na isi na ti ulok. Ako No saan ka nakalisay, amangan no na po si amin na nangipan ko. Mawan ti dakas nga intensyon ko tatang. Kayot ko lang nga, gurnos kayon ka ni nanang. Kita man tinaramid na kanyak. Dandani jakon maibulagat dagiti matap. Kasano nga ay pare Nanday. Di kan makaawid di balayaw. Saan pari Tomas? Kasano ka nga ruday. Jakam mo. Sapay mabisina ko. Pasensya ka, saan ka mapakan diti balay kaw. Apay ngay pari Tomas. Sa anak ngamin namang mangahan, pare Nanday. Anya, di ba ikat matay ka, no di ka mang mangaan? Basta, awan tipakan ko ka. Tinayad lang Nanday. Di kagparway ti unay. Tapno makastrek ka ni di kusina. Ay, sapay nasip nga. Nalabit na nakaturugan ni Belen. Di naman daw ti aramidag. Ay, nakagkalong ije kusina. Ay, Jaske, nasagid ko titugaw. Nagunikit day. Adda ka ditaw dita. Ha? Ay, nakariingan ni Belen. Ang mga numay ditaw. Adda ka ditaw dita kuna. Ay, meow! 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 Ayos. Ipagarop na lakid di apo sa dyan nagmiyaw. Nagulima ka ni Belen. Ituloy ko ti mapanidya kusina. Ay salbag. Awan mo't naluto ang makan dito'y kusina.
Awan karga dagiti kasirula. Sapay mabisina kaon. Agtatakaw! Anay kaw, sagday to'y Belen. Ay, anay kaw. Ha? Nanday? Uwan Belen, ay sagday to'y. Di na ko mapangoran, iti palanggana. Ha? Agdabasol mo kanya. Iso aday to'y pa'y tiplanggana. Anay kaw, huston Belen. Napakawanan na kaw. Apay ngayon luar mo, dagiti badok, Belen. Pumanaw kan! Di kan kasapulan, nanday. Ay, pakawanan na ka din, Rabrabakan ka lang, mat-iday. Prank lang, day. Kasta gaya ma. Ti amom nga takat saan ang makapasair tar aramidam kanya, Pakawanan na kon, Belen. Ang balbali wakaon. Di na kon papanawan dito'y balay. Magdusa ka, nanday. Noan niya tinaramid mo kanya. Isumat ti aramidakan ka, tapno agnakam ka, Ay, pakawanan na ka din, bakit? Sani na maulit, day. Talagang agsingsing puta ko. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag nga intay pinaulwan. Bra! Dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Isaganing Bolyeser. Isagsagot ka na kayo si Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Onya, kumare. Umay ka ka din ton biga, DJ Plaza, ang makizumba. Wan ako, mare. Awan mo ti trabaho inton bigat. Saan kami pa imot ka ag-record iti anya lakit din iso anawayaak. Nasaya no kasta. Tay kausin mo saram Saan mo aliplipatan? DJ pang zumba talaga. Wan ka di kumare. Nakasaga na adi di kawas ko nga usar. Okay, see you tomorrow morning. Agawit ako nagtan. Tay nakaginan na. Wan kumare tanay. Madlaw ana bambanog ka. Ay na, nagmayat na ito video tayo ang nagsumba kumare kita. Kitak man? Oh, atay ta. Buya ang ngamin Apaw, mayat Agigidan di mobs tayo. Siyempre, siya tinang isuro. Isa umaya, ti parang gigidan tayo. Ipost konto man tayo ti Facebook ko. Nagmayat ngamin ken. Oray kasi kasano, kat adama ti nagbaliwan ti bagbagi tayo niya. Nangrunagan ka. Ha? Wan man. No ti sigot apamagim kat naglukmag ka, ita, medyo nagbawas basin. Siyempre, Adi! Ikaw ba naman ang magsumba ng inaldaw? Kan maysa, liklik-likak kami ng timangan ti Ado Arais. Iwas carbs ba? Ay katuan tapno ada serpin sumalumba kay di binigat. Bigbigat, ng busy ka iti cellphone mo bakit? Buy-buya ak manday ti impos ni bading iti Facebook lakay. Anya nga data? Ti pa nagsumba-sumbada ang iti binigat iti plaza. Ha? Kasla kayat ko ti makisumba kadakwada lakay. Ay wala, bakit? Ang saya man data ang panunot mo. Ha? Barang maksayan mamit data tabam akaslakwa. Anya manday tay bagbagamon. Ikaw man. Pudno mo ti bagbagak bakit? Sana ya? Nasaya ata na panunot mo ti makisumba. Tapno damot aramidam. Anya? Saan atay adda ka lang dito'y balay ng cellphone itagmalmalam. Makisayang pa na talukmag mo. Nasaya at ta nagsabat ta kumare. Oh, apay kumare. Nabuyak namin ti impose mo iti Facebook apa nagsumsumbayo kada dona. Nagganas niya. Un nga ron, umayak man mag. Ha? Are you sure? Si kakit di mo't insultun nakpay lang.
Saan ka mat nga insultuan, kumare? I'm just assuring, you know. Sika talaga. Ala. Kaano ka nga rod nga umay di plaza? Kat sika man, no kaano ti ibagam nga aldaw, ta anytime kat available akmut. Adda akla ang ijibalay. Okay, since tomorrow is Sunday, no Monday latan. Umay kayo talas sa nagsapa, ha? O sige. Makikita mo ti pupus kiti Facebook niya, ha? Iso nga amumo na niya tinas ka nakawas. Saan ka nga agdaster, ta awan tinakadaster nga agzumba. Oh, apay ta kita kawas mo? Ilabak lakay, tausarak inton bigat. Ha? Abay, makisumba ka matay. Wen, nagsarita kami ngamin kini bading idikalman. Kat nakuna na kanyak nga inton bigatak amapan. Kasta ka ni. Kagawa na. Alaman. Ni, apay akas lakar kariton na. Saan angasta? Talaga nga I'm challenging you baka. Kita man no makisayan na talukmag mo. Mangas asar ka pa'y laang. Pumanaw ka man dito. Isturbo ka iti aramida. Pumanaw ka! Ay na, apaw! Kunaklaki din no, sino tinaglokmag masabat kaw? Si kamot gayam si Sel. Anya? Kasla nakabut-buteng meten tilangak iti kasta a reaksyon nyo, tata. Ha? Ay, kwa. Saan mo't Saan a talaga? Tauray na lukmega, napintasak mo. Wan mo't kidi Kahit sa dinong iti papanam, nagsapa ka mo't tag. Mapanak ijay plaza, tata. Mapanak makisumba. Aya? Magisumba. Anya nga'y tinakakatkatawa iti bagak kat makisumba ako na. Ay, awan magkidi Makaisi maklaang mag. Mala inka, parang makisayan day tatabam. Anya? Ay, salbag kiti. Ne, apay nga kumaray. Makabanugmat gayam tag sumba. Si kakit di man. Agdadamo ka lang amin, iso akasta. No mairwam kanto, mayatan. Urayak la na bisinan ang nagsumba sika. Na yan. Anya ti bagbagam, kumare? Di ko na ak makabanugmat gayam tag sumba. Anya lakid din? Italaang dayta. No inaldawan, mayan. Ma-exercise ka iti gusto. Mabisinak man. What? Naglingat ka mabisin ka na dagos. Katuan. Si kamot ni bisbisin. Akala tanalpas tayo mata na nagsumba. Ura umunakan nga gawin. Sumaruno kami kini Donna. Wen kumare. Umay ka inton bigat, wan no? Kutumayak apikit din na saan. Okay. See you tomorrow, kumare. Ay una yun day talingat mo, Cecil. Nagkapamaya. Ay, nagapuak ijay plaza, nana. Napan ka nakisumba. Wen, nana. Hay, urayak la na bisinan ang nagsumba. Makapabisin mat gayam, makabanong. Mala, mayat day tatapno agbawas mo't basit day tatabam. Ilakwan nakman kit diti kog, nana. Tay mismo, miss ko na siya. Char! Aniya, ay kagap-gapom anapan nagsumba. Sa ita, koktino ma'am. Mabalin mo't adanaw. Ninanaman, ilakwan na kung inak gumatang iti sa balay. Alaman laangan. Manungarod ako. Umdas ayakan ka na din nagbasit a plastic. Nana, anya langakit din aya. Kan ikanak matan iti doa biskwit. Tayman overload, tani. Mabisinak at talaga anapan nagsumba. Makabanugmat gayam ti agsumba lakay. Kunam day ta. Tadamom ti mapan bakit? Kanayunam ngamin Tapno mairuwam day tabagim. Ha? Anya tamom. Mudagos ka kumutong. Anya?
Nagmayat mo ti panaglingot mo. Wan nga rod, urayak la na bisinan iti plaza. Nakaluto ka din, iti pamigat. Ay, gawa na. Itayak pa nakaluto. Kan nangana ko na. Tasan ka mo na maura. Inak man nga rod mangan, mabisinak ka talaga. Ha? Nagalutin lutok ita si Dan. Kan maysa, basi lang ti sindak. Ato dyan na batay. Ha? Apay? Diyos ko. Naibos mo amin dayay. Sapay nagado ataba. Ay, unay kan Emilio, kunaklakit din noan niya. Parikot mo ti si Daan, kat makan nga rod. Kan may sa, nabisinanak anapan nagsumba. Iso anayadok tinakan ko arais kan si Daan. Makapakigtot ka mat sisay. Ado dayay. Ngam inibos mo. Ado nga ibagbagam. Adya sirbi na ngayon dito pa nagsumsumbam no kastamay. Anya laki din. Unay mo dito na panagang angas mo kumare. Nagpipigsa. Huwag nga rod. Ay, makabanog at talaga. Nakamano ka nga minan nga aldaw mo ita kumare. Nudo alawasan nga umayak makisumsumba. Kasta ya. Mala. Itultuloy mo lang yung mare. Makitang tumatlaing ti resulta ti banog mo no bumaybayag. Ay, mabisinak man. Una hindi kastoy. Tunggal malpas tayo nga agsumba. Mabisinak. Gat ala umunakan kumare. Agina na kami laang kinidona. Umay kami mata. Makapaulak mo ni Cecil niya. Uwan nga ron. Kasano ka nung aming akumutong? Kat nutonggal ang gapoy di plaza. Nga mapan agsumba. Kat dumaga si Jetersena ni Nana Pila. Nga mapan uminom iti kok. Kan mangan iti biskwit ang nagsamit. Ay, una yan. Sakit inton sumangpet iti balay na. Mangan manan iti rice. Sapay sa ngagabsuon tinapoy na. Kan kanayon akarne ti si Dana. Awan angaron no kasta. Awan serbead iti panagsumsumba na. Awan nga talaga. Tangalpasan ti panagsumba na. Ipapas na ti mga amangan. Papanan na nga. No saan alumukmag. Salbagkit di. Jak kayatan. Ha? Anyat ibagbaga madi mo kayatan. Jak kayatan ti mapan agsumba nana. Apay ngay, sayang Uhu. Awan matla ti serserbi na ti sursuro day di abading. Wa effect mate. Aniya? Hay, nonsense azumba. Nagsaysayang aklaang iti oras ko iday. Manunga aldaw, 2 weeks ko naman. Ha? Jak kayatan talaga. Saan akong amapan inton bigat. Isudalatan. Hay, agbanbanugak la ko na. Sayang lang ti oras ko kunak manin. Ay kat, sayang ano saan mo nga ituloy? Saan nana? Ti oras ko ti sayang. Anya lakit din. Ay ilakwan nakman kit di iti ko. Tanay, nabisinanak manin anapan nagsumba. Apay bagbagang asaan kan anapan. Sayang Jak kayatan. Nonsense mo ti sursuro day di abading. Anya? Kita man ti bagit. Panagkunak kat ad dapay kit di alimok magak. Ha? Awan at talaga ti serserbi ti sursuro day di abading. Ay nako, no amok la kumakas ti gayam. Sana kun anap-napan. Si kakit di man. Pabasulan pa lang jagi sursuro. Na, taapay nga isakit mo day di abakla. Apay, crush mo. Anya? Sana kun amapan inton bigat. Never!
Asen, nga mawan pa ni Cecil nga umay. Wan nga ron. Amangan kit dimat no saan nga umay. Nga taa. Amangan no na uman. Anyat pa ka umahan na nga eh. Kat, makita mo tunggal malpas ti pa nagsumba tayo. Kat kanayon na nga ibagaan na bambanog ka no. Mabanong ka talagaan, takas di kadakkel ti bagina. Ang kalinduusan no kwa. Awan pa'y magagpaisaw. Mala, saan tayo nga urayan? Agsumbaday kit din. Umay tulat tano umay. Ay na, kunaklaki din, no syakla ang tinangibagaan na iti kasta. At dapay mo't gayam ti sa balay. Hay, una yan da dyan, Cecil. Masabat kong tulaang. Pagpiyang-piyang at tilubong na ti awalan bay na babae. Ibaga na, nga uray kasano ti panagsumba na, kat saan ako motong. Gaputawan ka no ti sirbina ti sursurom. Una yan. Kasano kumangamin ako motong nana. Awan na talaga ti sirbi ti panagsumsumpa na. Gaputa tunggal malpas ng nagsumpa. Mangan met amangan. Dayta nga rod. Uminom iti soft drinks, kan mangan iti nagsasamit. Sakit ti labay na. Saan amalagto ti kabalyo? Kasano nga ako mutong iti kasi nga ramid na. Anya laki din aya. Mala, ibagam to dayta kankwana no agsabat kayaw. Bagaam, tapno saan asika ti pababasulan na. Ama kagapo, no apay asaan ako mutkot to. Friendship. Kasla makaungungot ka nga, Anya. Marurutak man iti dadya, Cecil. Agas man tiramid na. Ibagbaga na gayam iti liklikodak, ngawan sir-serbi nagiti sursurok apa nagsumba. Gaputa saan ka numat ako mutong. Anya? Saan lang may sa tao tinapan na ng ibagaan. Amin sa matin ang karuba kat napan na imbaga dayta. Ay, unay matan ni Cecil. Tas si Kapay at talaga ti aking basol. Basol na takalpasan ti panagsumba na at kumanaan mo't. Kaan. Isupay kan uray madama ti sumba, kat ipagbagaan mabisin ka no. Ay, bagam to man. Ibagam kan kwa na, nga uray mabisin kalpasan ti panagsumba na, saan amangan iti ado. Taad-adda lumukmag at talaga. Sana madisiplinaan day dyan no maipapan iti makan. Amumatan, arsab day dyan. Hay! Anya laki din aya. Anay ko. Nagawa na bain mo, babae ka? Apay ngagsipat ka matlatan bakla. Anyat basol ko kan ka. Kunwari ka pa? Ha! Sika kalpasan ti aming nga efforts ko ken ka, at dagayam ti bagbagam ti liklikoda. Anya. Ha! Apay nga imbagbagam, nga ti sir-serbi ti sursurok, may papanit ti panagsumba, ha? Kwa. Siyak ka dito, wan sir-serbi na? Wano si ka wan disiplina na iti makan. Sumangbat ka! Mare. Taplam mo man niya. Nagsakit tinakam ko ken ka, kapo iti day tana mo ha? Pasensya ka kuman, kumare. Pasensya tarupam, salbag kang hindi. Pabasulam datang iwat mo, no apay asan ka kumutong, urag sumba-sumba ka. Gapota kabukab ka man. Sakit din di pabasulam. Nagawan abain mo. O na, nag-awid ka nga approach iti ping-ping. Dahita ti maghanap mo. Di kalat tangamin agulima. Pabasulam pa iti sa bala tao. Ay na, Cecil. Baliwa mo dahita ang ugalim. Husto ti kuna ni baklagin ka. Dahita bagim ti pabasulam no apay asaan ka ako mutong. Anya. Taura siya nga asawam na panagnagak dahita. Tunggalagga po ka nagsumba, ipapas mo matimangan amangan. Nagado alabay mo. Papanan lang ay no saan ka alumukmag. Anya. Sa mo pabasulan ti sa bala tao. Awan
Talaga makaraman ka iti tungpa, iti naunget abakla. Anya kalaki din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay.